pag-ampo ngadto sa mahal nga Birhen sa Guadalupe. Gikan sa basahon or sa libro sa Straight from the Heart, Gabay sa Pag-ampo, authored by Padre Mario Jose Ladra. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Birhen Inahan sa Guadalupe, buot nimong ipakita ang imong pagkamaluluyon ngadto sa tanan nga nanginahanglan sa imong panabang, ug gibinlan mo kami sa imong langitnong larawan, isip timaan sa imong makanunayong panalipod ug pakiguban. Pamatia ang among mga pangamuyo nga among gipadangat diha kanimo, ug dadon mo kami ngadto sa imong anak nga si Jesus, ang among manluluwas. O bulahan nga Birhen Maria, inahan sa matuod uyamot nga Dios, ug inahan man usab namo. Sa imong mga bukton, among gitugyan ang tibuok namong kinabuhi ug gugma. Among gihalad karong adlaw ang among gugma. Among gihalad karong adlaw ang among kinabuhi. Among gihalad karong adlaw ang among mga buhat, ang among mga kakulangan, ang among mga kasakit ug kalipay. Nang hinaot kami nga maimo gayud ang among kinabuhi nga maglakaw uban kanimo diha sa dalan sa tim-os nga pagkamatinud-anon ngadto ni Kristo Jesus pinaagi sa iyang simbahan. Gabayi kami kanunay diha sa imong mapinanggaon nga mga kamot ug diha sa imong kupo. Pandungi kami sa tanang mga kahadlok, kasakit, pag-antos ug kabalaka. O Birhen sa Guadalupe, rayna sa tibuok Amerika ug sa Pilipinas, nag-ampo kami alang sa kalinaw, hustisya ug kauswagan sa among nasod ug katawhan ug sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan, hilabi na kadtong mga nagkalisod nga nangaangol sa kagubatan. Inahan sa makiangayong gugma, panalipdi ang among mga pamilya. Hiusaha ug tan-awa nga mahigugmaon ang pagtubo sa among mga kabataan, itugot sa among mga panimalay ug sa mga otoridad ang grasya sa paghigugma ug pagtahod sa kinabuhi sukad sa sabakan uban sa samang gugma diin imong gipanamkon ug gialimahan sa imong sabakan ang anak sa Dios nga nagpakatao. Mahunong na unta ang mga dili makatarunganon nga paghalad sa mga inosenteng kinabuhi sa mga imong pagpahunong didto sa Guadalupe. Inahan sa simbahan, ipangama ngadto sa Ginoo nga amo unta nga masabtan ang kabililhon sa pagkasantos. Itugot sa simbahan ang kabuhong sa bukasyon sa pagkapari, relihiyoso ug laiko, ug lig-on nga pagtuo ug madasigon nga instrumento sa Diosnon nga kaluwasan. Nagaampo kami kanimo hilabi na sa among Santo Papa nga si Pope Benedict XVI ug sa tanan nga mga kaobispuhan nga ila untang magiyahan ang mga matuohon diha sa dalan sa mainiton nga Kristohanon nga kinabuhi sa gugma ug pagpangalagad sa Dios ug sa tanang mga kalag. Inahan sa kaluoy, ikaw nga among paglaom, lingia kami nga maluluyon. Tudloi kami sa pagdangop kanunay kang Jesus, ug kun ugaling mahisukamod kami, agaka kami pagbalik ngadto kaniya, pinaagi sa pagkumpisal sa among mga sala, diha sa sakramento sa pakighiuli nga maoy makahatag sa among mga kalag ug kalinaw ug kalipay. Nangaliw po kami sa imong panabang
nga mahigugma unta kami sa mga sakramento, nga maoy hingpit nga mga timaan sa Dios nun nga kaluoy ug gugma, nga gibilin kanamo sa imong anak dinhi sa kalibutan. Busa, labing santos nga inahan, uban sa kalinaw sa among mga kalag ug kasing-kasing, ug gawas nun sa mga panulay ug pagdumot. Amo na unta nga madala ang tiunay nga kalipay ug kalinaw ngadto sa tanan, diin among naangkon pinaagi sa imong anak nga si Kristo Jesus, among Ginoo, ug uban sa Dios nga Amahan ug sa Espiritu Santo nga nagpuyo ug nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Mahal nga Birhen sa Guadalupe, iampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.